ginikanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Tawgan ako sa pangalan nga Cheryl. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. This I promise you. Standing there all alone, and I will take. Will you marry me? Oh, Willard. Mahal ka ka, Cheryl. Huwag din ako ma-imagine pang akong kinabuhi kung mawa ka. Willard. Kung mapakasal ka na ako, isaad na kong hawason ti ka sa imong sitwasyon karon. Di na ka kinahanglang maninda pa. Kay gusto ko nga adto ka na lang unya magpundo sa atong bahay ug magatiman puhon sa atong mga anak. Patagan ti kag komportabling pagpuyo, Cheryl. Willard, yes. Yes, magpakasal ko nimo. Yes! Woo! Thank you, Cheryl. Wow! Happy na yung kasal ni Kuya Willard, te. Maulay gi Althea. Og swerte kay kate. Kay aside sa gwapo na si Kuya Willard, buotan, responsable, doon na pa ginunot ng trabaho. Mao gyud. Og nibaw ka ba Althea? Matod niya. Ako unya kuno mo oy pinakamalipayon nga babae kung makasal na unya mi. Ikaw na... Ano natukay manikuli si Willard? Han? Oh, maayo kay niya ka na. Nganong karon pa maka na uli? Nag-overtime ko ron? Nikaon na ka? Oh, mana. Nikaon lang ko dito sa opisina. Oh, Han? Okay na ka? Okay ra, okay ra ko. Kuwang lang siguro kong pahuway. Ay, dali be. Kupot na ako. Ihatod ka sa kwarto. Maayo kay nasuri ka din, hite. Oh, day. Wa mong ko'y lingaw good maong ni ako. Unsaon nga ako namang usasabay. Kay trabaho mas Willard. Bayo! Oh. Bayo! Hala, familiar lagi ron. Dili ron si Kuya Arthur, te. Imong ex? Unsa? Cheryl, Ngano ni amang ka? niya ako ram aron makigstorya nimo. Alang sa unsa pa man, Arthur? Nahibaw ko nakasa ko nimo. Nibiya ko nga wa man ang hindi mo sa una. Pero ang tinuod, Cheryl, nagpalayo ko kay gusto kong kahatagan ti kagkaruhay sa pagpuyo. Na-realize na ko nga dili mo deserve kung unsa ko sa una. Mao naning kamot ko sa akong kinabuhi tungod og anak. Arthur. Nahibaw ba kang gimingaw na kay ko nimo? Arthur, minyo na ko. Unsa? Minyo na ko. Maong kalimti na lang ko kay hagbay ra sa di kang ikalimtan. So kadbibiya ka na ako nga wagid ka magpahibaw. Cheryl. Ngiga ni mo sa. Samtang akong anak ni kayon og maayo. Ikaw, muuli lang kag unsa kang orasang gustong muuli. Ma, dito ra magugos among bay. Ay bisan pa. Minyo na ka, oy Cheryl. Tingalit na limot ka. Tanawa. Unsa din nahitabo sa akong anak ha? Nagkasakit-sakit na tungod kay iyang tanang gastuhon dinhi sa bahay. Ma. Sige na. Ako ni bahala ni Willard din eh. Muuli na gyud ko. Kinahay blood ko nimo. Oras gani nga ni mahitabo sa akong anak. Bantay ka gyud nako ha. Ay, kinuo ko. Tugnaw. Kainit di mo. Ay, kadali lang ha. Magkuha kong planggana og labakara. Aron matrapuhan ti ka.
Mo duty na ka? Bago lang ka di ka nahawasan, Han. Han, sayang kay kung di nasa duty ron. Kaya naman sa dako ba? Pero Han, Naikabala ka. Kaya lagi na ako. okay sige. Basta panawag lang na ako ha kung nakikipamatis. Oh, si Willard. Nga naman ka? Hello? Hello, si Ma'am Cheryl, eh? Yes. Ma'am, disgrasya si Sir Willard. Nasa sa ospital. Unsa? O karon unsa na? Ikaw na si pangitag paagi para sa kong anak. Asa man ka mo kuhang para bayad sa ospital, ha? Ma, ang kumpanihan niya mo abaga sa mga gastuhon. Kay dito ni nahitabo sud sa trabahoan. Unya, unsaon pa man na ron nga dili naman na makatrabaho akong anak. Mangita na ko paagi, ma. Doon naman sa natigom sa mga kita ni Willard. Ay, ambot ba kung usi nakita sa kong anak nimo? Nga kung buto na naon, makakita na mag-iunta siyang mas mulabaw pa nimo. Ma, Mas may pa siguro mangita na lang kaglaing lalaki. Aron makahatag nimo komportable nga pagpuyo ka. Willard. Inutil ako. Wala ko'y mahimo. Wala ko'y tiil. Willard, asawa ko di mo. Buhi ko unsa ba? Gusto na ko mamatay. Dili na ko. Husto na, unsa ba? Wa man ti ka pasagdi, di ba? Willard, dibuhat na ko ang tanan para nimo. Para sa atong kamidyuon. Bisag nahibaw ko nga dili ko dawat sa imong inahan pero ni apagyapon ko nimo tungod kay asawa ko nimo. Hoy! Kahilas ko nimo siyang gitan akong anak, ha? Buang ka! Ma! Aray, gusto Ma! Ayaw! Layas dinhi! Layas dinhi! Mayudeng, niyanhi ko din kay niyapod ka. Arthur, Cheryl. Ani ka na ng balik ako. Isaad akong dili ikalisod-lisoron. Mahal kaya po ka. Arthur. Panggaon ka. Cheryl. Arthur, ayaw. Oh. Ayaw. Ah, Sa'yo ni. sorry. Nakalita lang ko. Dako na kong video. Og mahal na ko ang ako bana. Og bisa doon sa pamimahita po. Unungan ako siya. Cheryl. When the visions surround you, bring tears to your eyes, and all that surrounds you. Dili gina ko kayang budian ang akong bana. Bisan pa man sa ang sitwasyon karon, mas nisamot yun noon akong kaluoy. Ug mas napamatud-an ako sa akong kaugalingon nga mahal gid ako siya. Tingali pod kay gitarong ug gipangga sad ko sa akong bana. Bahalag bisag hangtod karon, dili gyapon ko madawat sa iyang mama. Apan sa akong hunahuna, si Willard mo ay akong gipakaslan. Ug bisag unsay mahitabo, sa kasakit magsakalipay, mag-inunungay gud mi. Karon, gigamit na ko ang natigom na kong kwarta sa dihang nagtrabaho pa si Willard para puhunan sa akong mga tinda-tinda. O kaluoy sa Ginoo, nakatabang sa ginis among pagpanginahanglan kada adlaw. Karon, doon na nami umaabot nga anak. Dini na lang kutob og daghang salamat sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Cheryl nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulan. This I promise you. I'll give you my word.